Usa sa gikonsidera sa Octa Research Group nga areas of concern sa COVID-19 ang syudad sa Cagayan de Oro. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, tungod sa nagasakang kaso sa COVID-19 dinhi sa syudad, usa sa giilang nga top 3 areas of concern gawa sa Metro Manila ang syudad sa Cagayan de Oro. Sumala kini sa Octa Research Group. Busa ang lokal nga kagamhanan adunay panawagan karon. Sa pagsulod sa bulan sa Mayo, kamatikdan ang anam-anam nga pagsaka sa COVID-19 cases sa Cagayan de Oro City. Busa, gikonsidera sa Octa Research Group ang syudad nga usa sa top 3 areas of concern gawa sa Metro Manila. Lakip-sab ang mga lugar sa Puerto Princesa sa Palawan ug Bacolod City sa Negros Occidental. Sa tala sa grupo, 75% ang gisaka sa mga kaso sa COVID-19 sa syudad. Butang nga gikabalakan sa mga Cagayanon. Gani sa datos sa City Health Office, lapas 700 ang active cases sa syudad sa karon. Hinuon pasalig sa lokal nga kagamhanan nga pakusgan ang contact tracing efforts aron mapadali ang risk assessment sa mga close contacts. Contact tracing. Makuha ginato, ma-cover na to as many as possible, as fast as possible, so that ang risk assessment is done as soon as possible. Gani diri sa Cogon Market nga sagad adtuan sa mga tawo, strikto na ang pagsuta sa mga gasulod. Kini aron masiguro nga tanan duna nay QR code. Pipila sa mga Cagayanon uyon sa mas strikto nga contact tracing system sa syudad. Labi pa nga nabalaka na sab sila sa pagsaka sa kaso sa syudad. Paninggamutan kanang dili ta patakag lakaw-lakaw. Pero karon naglakaw lang mi kay nagid mi importante nga tuyo. Kamu na tao magbantay sa inyong kaugalingon. Di ba? Kung gusto pa kang mabuhi, ikaw ka mao ka magbantay. Matod ni Mayor Oscar Moreno nga kung ugaling dili mapugnan ang pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad, posibleng musangpot kini sa mas istriktong guidelines. Kay sa ako, Sel, kung dili na ta makatubag appropriately diha sa CIU, TTMF, then paingon ang kita sa lockdown. Real, tungod sa sitwasyon, nagdeklara na ang Northern Mindanao Medical Center og Code Yellow. Buot pasabot, mas minusan na nila ang pagadawaton nga general admission ug mas tutukan ang COVID-19 response aron makatabang sa padayong pagsaka sa kaso sa syudad. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.